So mga ka-idol, suroy ta din sa maong lugar sa second bridge sa Mactan Fernan Bridge. Diata karon nakita na to nga dili kayo daghan ang mga aging nga mga sakyanan, dili kayo traffic dinhi sa second bridge nga nagsumpay gikan sa Lapu-Lapu paingon sa Mandawi. Mao kini ang atong makita mga ka-idol, kining maong talan-aw nato dinhi namo dinhi sa among lugar no mga ka-idol nga anindot kay tan-awon ang mga palibot tungod kay daghan na kaayo nga makita nato nga mga maayong manindot gayud nga makita nato dinhi sa maong lugar. Puwerte ng pagka-improve dinhi sa among lugar. So isla ni sa Lapu-Lapu pero di ana ang daghang ang mga business nga mga nabutang din napita. So mao ni siya mga ka-idol ang atong makita dinhi sa maong lugar. Ato ning gisuroy nya sa pagkaron dili pa di daghan kayong mangagi kay mas daghan dito sa pika sa unang first bridge no sa Atbang. So dinhi dili kayo daghan mangagi nga mga sakyanan. So di ata nagsubay karon sa Laptin mga ka-idol. Ug ato kini kitanaw ang gianinaw ang mga palibot mga ka-idol. Pagkanindot og pagkahangin dinhi napita mga ka-idol. So mo ni atong makita din napita mga ka-idol. Kit sa wala makaanhi pa dinhi makasuroy ari mo sa among lugar. Aron kita ninyo ang usa kanindot ang among lugar dinhi sa siyudad sa Lapu-Lapu. So daghang mga manindot nga mga beach resort dinhi. Sa to nakita ning usa ka murag dili man tayo ni supercut pero kusog ni nga mo labigar sa dagat ning mga sakyanan no? So mo ni atong makita dinhi sa ibabaw sa bridge no Mactan Fernan Bridge mga ka-idol. So dinhi nagsuroy-suroy ta dinhi tungod kay kining gusto tang makatan-aw sa mga lugar. Gusto tang makita nato kay diyan ta sa ibabaw mga ka-idol. Diyan ta sa ibabaw sa maong bridge mga ka-idol. Nya ato ning gitan-aw dito sa ubos mga ka-idol nga murag ngilo-ngilo nga akong tiil mga ka-idol kay tanaw nako. So dili nimo makuan ba. So diara ko sa kilid nagtanaw mga ka-idol. Ako kining gikuhaan og video aron makita sa ninyo katong wala pagyugaan dinhi sa Dakbayan sa among lungsod o sa among city. Dakbayan sa Lapu-Lapu, province of Cebu mga ka-idol. Mao ni siya ang among kuan din mga ka-idol. Din hinindot kay tanawon nya nangagi mga sakyanan. So malingaw sa ta mga ka-idol kung wala ganitay mga maka-relaxad ta dinhi napita ba. Hindi ta magpuyog balay kundi ko na watay mga panalitan ng natay lugar mo suroy-suroy sa ta kay aron makagawas sa ta sa atong mga kining di ta maburing sa sulod no kung atay trabaho ug nanay trabaho mga ka-idol ato kini suroy-suroy kung mga natay time sa pagsuroy-suroy kay nasa ang pagpanarbaho o nasa ang pag-relax ka o galingon dinhi mga ka-idol. Mo ni sa mga ka-idol ang atong makita dinhi. So karon medyo hapon-hapon man ko nang suray ni mga ka-idol. Unya dili kayo init kay medyo badag-umon mga atong kalangitan mga ka-idol. So nakapagusto tag suroy dinhi ganiha mga ka-idol. Ug ato kini nakita nga kumagawas gid ita murag maka-relax buta mga ka-idol kaysa magsigir tag pundos sa kalugar. Kung natay panahon ginahanglan nga mogawas ta og mutan-aw ta sa tong palibot basiun niya og kining atong pagpanarbaho kini atong asbalay nata sa atong mga mga ka-idol naaman na kanunay pero ang paghatag sa nimong lugar sa mga kagulingon nga makakita ka sa mga panan-awon sa gawas nga wala nato nagka-focus lang ta sa trabaho di sa panimalay uban pa ni wala ta makaginhawag taas ba ginawa ta mo tan-aw ta dinhi mga ka-idol o malingaw ta no
sa pagtan-aw sa mga green leaves sa ubos, mga palibot mga ka-idol. So ato ning gianhi dinhi sa ibabaw. So unyang taud-taud manaog ta sa ubos nya kuhaan nato gamay nga video dito before ko mo uli mga ka-idol. So mo ni karon ang atong talan-awon dinhi sa among lugar, no? Mga ka-idol dinhi sa Lapu-Lapu City. O dili lang ni mao ang mga talan-awon, daghan kayo katong wala pag magani mga ka-idol ani na mo rin sa among lugar. Kay daghan mga nindot nga mga beach resorts, mga dagkong mga 5-star hotel, no? Kung gusto mo kamo may maka-afford mo, kung gusto mo bisita sa mo din sa among lugar aron inyo sa masaksihan unsa daay ka nindot kining among lugar o kadaghan sa mga beach resorts nga atong matuan dinhi sa among lugar mga ka-idol. So kanto mga ka-idol makita nato karon manaog ta sa ubos. So aron makita sad nato dito sa ubos mga ka-idol. Mo ni siya nga atong makita sa ibabaw mga ka-idol. Nya aron ganahan sad ta nga magsuroy-suroy ba. Ako gara kaulako ra mo mga ka-idol. Gikan ko sa ubos ning saka ko pingon sa ibabaw. Kay gusto kong tan-aw dito sa ibabaw kay mas maayo makita ta dito sa ibabaw kay sa ubos puro pag di makita kayo di maklaro. So di ata karon sa ibabaw unya manaog ta din ata sa ubos mga ka-idol man akong ubos na sa bridge mga ka-idol sa Mactan Fernan Bridge di ata sa ubos naman say makarelax at din nga mga tao nakarelax makaagi sa nanay mga kumpleto din nila pita kay nanay mga balibulan basketbulan no nasa ka lingkod-lingkuran mga cottage mga ka-idol kung gusto tang magpahuway o relax din tapita mga ka-idol. So kung katong wala pa kaari dinhi napita sorry panuray mo aron masaksihan ninyo ang sa kanindot dinhi sa among lugar.